Sa mga kapao. So, yata nga rin, no? Puwa kaya dong naong na rin, no? Oh my God! Wow! Tungod mo ni sa kaan kaning kortina. Pula mo kaning kortina. Hi, si TikTok. Kuan nag-remind. So, mo ni siya ron atong topic karon kay. So, bago pa di ay. Kung bago pa ka sa akong channel, ay kalimti. Huwag ayaw kalimot na mag-subscribe. Click ng notification bell para ma-update ka sa ato ang kabuang. Susugdan na nato ang ato ang topic karon kay walang naghigdar ako dari himo ko kanta magsuwat ko kanta niya himo ko beat human lisod kayo himo beat asa man ta magpayat og beat di sa Honda beat. Oh no. Pagkalawsiha. Di mo dito ka ba mo vlog? Pero mag pina-vlog dito dire. Maningkamo dito nga mga kwarta ta. Hasta buangan. So lisod sa ni mga kwarta ta magpabaga dito sa atong namoy. Di ba? Oh. Kani akong gibuhat karon. Pabaga ni sa atong namoy. Ay, Ginoo. Pinadari akong iyang natog sa asawa. Nagsige, nagtigsi. Saan bagtogan na niya? Nagsige, paminaw. Di nakatog. Ang ako adrin na nga buhi. Kay no work, no pee. What? No work. No work. Ay, hindi kita Jesus. Hey, no work, no pee. So, mga nabuhi ta. Mag-vlogger, mag-rapper, mag-snatsir, pag-teacher, tanan, sir. Wato na to, tanan. Ay! Arin siya to sa kilid, be. So, mauna yung posisyon na rin, no? Inga ni may kayaram kong lubton. So, mga dyan ni siya ang among posisyon. Ako na siya talikdan. Kayaram sa kong lubton. So, lisod sa ni mga nabuhi di tag vlog-vlog, no? Mabaga atong naong. Nasi mga bargada nga murag mga atay. Mga bullshit. So, shout out din ko nila ni Kuan. Ni Norman nga murag atay. Tamix murag piste si Arnie. Si Tyron. Kung mga barkada, mga STBG. Mga sa mga silhig tukog bunal gang. Ay pagkalisod yun ay mangitag kwartahan ng YouTube. Magyaw-yaw yung kagikarosa diri. Pagkalisod yun. Ay, sige tawa na. Ang atoa ni makabuse. Malingaw sila. Bahalag mura na tagbo ang riri. Ang importante, ang mahalaga. Sa mga nasa nulayan na sa ato posisyon. Pinangani na sila. Liwat na ko sa kong papa, no? Nasa ko yung pagkahawid sa kong inahan. Magtakilid. Magatubang. Magtakilid. Maura gyapon. Naura gyapon. So, kumusta na mo diha? Kung gusto mo, unsay mga gusto nyo mga suggestion o unsay mo mga buhaton in the future. In the future. Mura jud unsay. In the future, so mo comment lang mo sa ubos. Ay jud kalimon to subscribe.
Ayun niya, matog naman ni siya. Kaya di man siya matog. Magsige naman ni halhal. So,